I-push ka na. Unsa? Sige ba? Patyak. Uy mga pre! Tutaguan ta ninyo! Sige. Biay nang Emil. Eh, naharap ka. Sige. Humpiang. Ang malahi, paham. Pahang ka. Sige. Sige, mag-iap ko diri ha. Mag-iap ko. Ang di makatago, mo yago. Tago-tagoan, maliwanag ang buwan. Saan magtago sa dilim-diliman? Pagbilang ng 3, nakatago na kayo. 1, 2, 3. Mahalin mo na ako. Kahit na ganyan ka, alam ko wala namang perfecto relasyon. Kahit na minsa'y baliw ka, ayos lang yun. Sana pag-ibig natin habang buhay. 1, 2, 3, 4. 12, 13, 14, 19, 20. Ang dili makatago. Mo'y hago. Asa ka ni sila eh? Uy! Nagtago-taguan mo! Apil ko be. Apil ka? Sige. Hoy, nay bagong mo apil. Sige, tago na ko. Sige, mag-ihap ko dire. Mag-ihap ko. 1, 7, 12, 15, Tiban pa. 20, hindi makatago, maoy hago. Asa ka na sila nanago ay. Ay, murag layo to gitaguan ba? Ay, muundang na lang ko muuli ko bahala mo dira. Asa naman si Tiban? Paabil man Awa nang ipertikasan na itong Tiban. Na. Kandigis Tiban, oy. Uli ng tanan niya, murag hapon naman. Wala na lang tayo, wala gitikas man na. Sana muli ang gabi naman. Karon la to Steven dyan. Way klaro gining Tiban. Karon lagi Steven. Katikasan kayo. Kapilon surod ha. Tiban man na. Tiban mo. Subago ka. Anong kailangan kong gawin pag nalaman mo ikaw ang minamahal ko? Oras dugan mahuman, ako huna-huna permi gadagan. Anak to akong giatangan niya, bisag unsa ako ang gitripan. Sugod sa tapo niya, walay mabuhan. Lisod sa kong utok agad.